Gipailawom sa state of calamity ang Digos City sa Davao del Sur tungod sa outbreak sa dengue. Ano ang report ni Argil Relator? Sa report sa Local Health Board, gikan January hangtod September 3 karong tuiga, mikabat na sa 1,191 ang kumpirmadong kaso sa dengue sa Digos City. Siyam na sab ang natalang namatay nga sagad mga bata nga nag-edad 2 hangtod 8 anyos. Lakip sa mga dunay pinakataas og kaso ang barangays Zone 1, Zone 3, Aplaya ug 3 de Mayo. Ang pagsaka matud pa sa kaso labi na niadtong Hulyo ug Agosto nga miabot sa hapit 600 maoy kabalak-an sa mga otoridad. Kung imong tanaw nilampas na gid siya sa iyang threshold level sa iyang barometro ba. Otong during our board meeting, I suggested na I think we have to declare this an outbreak para musunod ayon ang state of calamity para magamit ang ato ang pundo in ang calamity fund to help the patients and also control na to ang kaning mga dinggi kay para dili na siya mudaghan pag-ayo. Setyembre 6 dihang gipailawom sa state of calamity ang Digos City. Ubos sa pag-aproba sa konseho, 5.5 million pesos nga gikan sa Quick Response Fund ang gitaganang pondo alang sa pagpalit og mga ekipo, kits, tambal ug supplies nga makatabang sa pagpakgang sa pagkuyanap sa dengue. Ang nauna gyud og abot gyud sir ang mga dengue test kits ang naakaroon sa tuwang City Health Office. Kung may mga fever sa inyong mga anak na mga tikdan, please atudayon mo sa tuwang City Health Office, no? Padayon ang pagpahimangno sa LGU ngadto sa mga residente nga panghabwaon ang tanang mga pwedeng mapondohan og tubig ug maitlugan sa lamok aron makunhuran ang kaso sa dengue sa maong syudad. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.